Wala anong Semana Santa kanatong tanan, maayong Sabado Santo. Maayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan o Mindanao, uban ni Dr. Iris o ni CB, diri sa Bukirang Barangay sa Kasili, sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyong gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. Karong hapuna ang atong sugilanon, naguluhan, kinabuhing dayon. Usa ka katikista, doon na siya'y daghan kaay nga mga tinunan. Mga ginang sa panimay, mga ginong sa panimay, mga batanon, ang uban mga negosyante, voluntaryo na mahimong mga katikista sa simbahan. Sige, bansay-bansay sila sa basic nga mga kasayuran sa pagkakatikista. Naroon makasabuag sila, makatabang sila pagsabuag sa mga pagtulunan sa simbahang Katoliko ngadto sa mga gagmayng katilingban, ngadto silang kasilinganan nga adto sila i-assign, adto sila i-destino. Ang ilang leksyon mahitungod sa kinabuhing dayon. Sumatod sa katikista, kinsa dinhi ang nagmasinugtanon sa ilang mga ginikanan. Oy, mitingog. Siya kung pasabot sa pagkamasinugtanon kanang nituman sa sugo sa inahan, nitabang sa inahan, sa amahan, sa mga gimuhaton sa bay, na sakita pa'y mga bata, nituman ta sa ilang mga tugon, kinsa man ang nagmasinugtanon sa ilang mga ginikanan. Pataas tanan, pataas og kamot ang tanang mga nanambong. Siya maayo. Kinsa man dinhi ang nagmatinud-anon sa ilang pagkaginikanan ngadto sa ilang mga anak. Nagtukaw para sa mga bata, naningkamot sa naningkamot panginabuhi aron nga dunay matrikula para sa mga bata, dunay pabawon sa mga bata, makapalit og mga materialis para sa eskwelahan, pataas ang tanang mga ginikanan, mapagarbuhon kay sila nga wa nila pasagdi ang ilang mga anak. So lingon ang katekista, maayo. Kinsa man dinhi ang usimba kada Domingo. Bisag dunay kakulian sa panglawas, bisag dunay importante nga mga lakaw, mosimba gyud kada Domingo. As much as possible, mosimba gyud, mugahin gyud og panahon kada Domingo sa pagsimba. Pataas og kamot ang tanan. Otherwise, di sila matrain dito katikista kung di pa sila aktibo sa mga kalihukan sa simbahan. So, niingon ang katikista, kinsa man dinhi nga atulo sa Santos nga Misa, moamot gyud. Kay nakahibaw nga ang ilang amot dako kay ikatabang sa atong parokya. Makapasiug daw mga kalihukan para sa mga labing kabus sa atong katawhan, makatabang sa mga proyekto ni Padre o sa atong parokya. Pataas og kamutanan kay moamot mungit sila basta na ang sibot atul sa Santos nga Misa. So ingon siya, ingon ang katekista, sa ato pa, kamong tanan nakatuman sa lagda, sa batakan nga mga lagda sa Ginoo. Musa kamong tanan andam na sa kinabuhing dayon. Lipay kay pakpak ang tanan. Andam la silang tanan sa kinabuhing dayon. Ingon ang katekista, ang usa sa mga panginahanglan aron nga maka pahimusta, makatagamtam ta sa kalalim, sa talagsaon anang kinabuhing dayon. Mao nga mutaliwan ta ining kalibutana. Wa na mutingog ang mga estudyante. Siya usas mga requirements sa eternal life, mao nga graduar ta ining kinabuhi. Kaya di man makasugod ang atong kinabuhing dayon kung magpabilin tang mahigot sa atong material nga kinabuhi. Sa ato pa, sa laktod pagkasulti, aron maka-avail ta sa kinabuhing dayon sid, kinahanglang mamatay ta. So nangutana ang katekista, kinsa man ninyo mga masinugtanon sa mga ginikanan, responsable nga mga amahan ug inahan, mga maayo nga mga parokyano, ang andam na nga mamatay. Ug nihilom ang tibuok palibot, niduko ang tanan sa sawog, nangita sa ila sapatos ug sa ila mga tsinilas, way nakaharong pagtanaw sa mga sa katekista. Nangutana pag-usab ang katekista, masinugtanon man mo sa inyong mga ginikanan, nagsilbi man mo sa inyong mga bata, wa mo magpabaya sa inyong pagkakatoliko, nanimba man mo kada Domingo, dituman man mo sa mga lagda sa simbahan,
kinsa man ninyo ang andam na nga mamatay. Ang uban niyahat nagtanaw sa katekista na naiko gali sige silang duko, pero wa gyud bisan usa nga niisa sa ilang kamot. Kitang tanan way kalainan atong mga tinun-an sa katekista nga kumbinsido atong gituman ang atong mga lagda sa Kristyanismo, gituman nato ang atong mga gibuhaton isip Kristohanon, pero wa di pataanda mamatay si buhi. Bisag giingnan nata nga ang requirement sa kinabuhing dayon nga kung mga matay ta simbako, maato ang kinabuhing dayon kay nituman ta sa mga lagda sa Ginoo. Di pataandam nga mamatay. Di pataandam nga mubiya ining kalibutana. Ano man? Kung way mo labaw sa kung grand prize pa ni loto, way mo labaw bisag pila pa na ka milyon ka pesos ng loto, way mo labaw sa eternal life. Diyaw na kinabuhi nga wa nay kinutuban. Kinabuhi nga wa nay panagsungi, kinabuhi nga wa nay away, kinabuhi nga wa nay mga pagsuway, kinabuhi nga wa nay intrigahay, kinabuhi nga way buko-bukuhay, kinabuhi nga way pamintahaay, kinabuhi nga way inhustisya, kinabuhi nga way panaog-taog, kinabuhing dayon, eternal life. Mo'y gisaad sa labaw makagagahom. Pero nganong mahadlok man ta, mutuman sa kinadak ang requirement nga mao ang pagkamatay. Ganun bisan karon atol sa Semana Santa, pangilugan man ta maghisgot sa kamatayon ni Hesukristo. Ug ang implikasyon ana nga si Hesukristo namatay aron mabanhaw, aron iyang mahingpit ang iyang tahas pagluwas sa atong mga kasalanan. Anong bisan karon kapid-an na kakatuigan human sa kamatayon ni Hesukristo, gilalisan pa man, angay ba tus Kristong mamatay? Di pa to angay tus Kristo ni gamit sa kinatibuk-an niyang gahom, gipakita to niya mga Romano nga sa ilang kasalbahis, gikilatan silang tanan og ninaog siya sa krus og sa hingpit niyang majesty pagkaanak sa Ginoo, iyang gipakita kinsay hawd, kinsay gamhanan, kinsay tinuuray nga nagduma, kinsay tinuoray nga hari sa kalibutan. Ngano napaubos man si Hesukristo, napalapdos man siya sa latigos mga sundao, nagpakorona man siya og tunok, nagpasan-pasan pa man siya krus, na sukamod siya makatutukay gayon, nganong nisugot man siyang ilan siya sa krus, nganong nisugot siya duslakon pagbangkaw ang iyang kilid, nganong nisugot man siyang bugal-bugalan pa siya atong usas mga kawatan, mahimo ra man to niya langkaton tanang lansang, mahimo ra man to niyang palingkawason kadtong buutan nga kawatan, mahimo niyang paangguhon ang tanang hingtungdan nga dako mong sayop sa inyong pagpili ni Barabas. Ako ang tinuod ninyong maluluwas. Nganong wa man na niya himuah? Nganong napakamatay man siya sa krus? Nagpadayon ka ng lalisa despite sa labing dako nga kadaugan. Nga human sa kamatayon ni Hesukristo, nabanhaw siya human sa tuto ka adlaw, nikunsad siya sa langit o giluwas niya ang tanang katawhan hastang umaabot nga kaliwatan sa atong sala nga panulundon. Anong lisod man yung kahisgutan ng kamatayon? Doon ako'y nabasahan nga artikulo nga kini kuno atong kinabuhi kung imo jud kuno tan-awon sa kinatibukan, pero way kapuslanan. Sa gagmay patang mga bata, di ta ka maumulakaw, kamang-kamang ta, kinahanglan sa atong mga mama o papa, kinahanglan tangan ilang sagupon sa ilang luwason sa tanan nato nga mga sakit, dali ra kitang mga matay tungod sa mga hulga sa atong pangkahuyang, sa atong pagkabata, hantod ni dako ta, pero pagdako na nato, pagbarong na nato sa atong kaugalingon ng mga tiil, ipa-eskwela ta, nigraduar ta, nakatrabaho ta, nagkasugod na tag atong pamilya, kay baw tag asa ta padung tanan, matiguang tanan, mga sakit tang tanan, mga matay tang tanan, makalabera tang tanan. So sa may kapuslanan kuno ining kinabuhi kung sa may kinatas-an nimo pahimo sa ining kinabuhi 60 years, 70 years, 80 years, surtiho na ka maubot kag 90, usa ka gatos by then di na kang kalakaw, hinay na kay imong lutahan, sakit na tanan nimong kabukugan, unsa man may kapuslanan. Sumura kuno taog na makinapa kay baw na ta mapalyar tang tanan. Nganong so may post nganong niata sa walog sa mga luhaan.
Doon ako yung mga kaila, malit sila sa kinansib. After 3 years, 4 years, labi dugay 5 years, ilan ang ibaligya ang ilang sakyanan. Kaya di sila gusto nga maggasto mahasol sa maintenance. So niya, mas dako pa man kuno ang presyo kon di pa kayo daan ang sakyanan ilang ibaligya. So mao na nga di sila gusto nga matago na ilang sakyanan, problema na sila pagpa-shop, problema na sila pagpangitag mekaniko, kasi nagdaot-daot ang ilang sakyanan. Ngano kunong dili man ta mapariha og sakyanan? Nga aksyon na lang tago, makapangita tag replacement parts, or mailisan tag bag-o, aron nga di na lang ta ma-aberya, di na lang ta masukamo diyasdan, di na lang ta makahasol sa trapiko sa ubang mga tao. So nagkalilain ang mga rason. Ngano nga, mahadlok ta, maikog ta, pangilugan ta, kuyawan ta, maghisgot og kamatayon. Anong mahadlok mamatay ang mga tao? Ang labing dako jong hinungdan mao, wa pa ta katiwasa to mga gibuhaton sa kalibutan. Gagmay pang mga bata, di pa ta gusto mamatay, gusto ta makatiwas sila sa ilang eskwela, gusto ta makakugos pa sa ato mga apo, daghan pa kitang mga requirements una ta mga matay. So dili pa kita andam nga mamatay. Ikaduha, di ta gusto nga mamatay kay wa tay kasiguruan. Kanang saad sa kinabuhing dayon para naman sa mga buutan. Sus, nanguligur ba ko sa una? Nasipyat ba ko sa una? Natakil po ko sa akong kaminyoon. Unya, pasakit ko sa akong asawa, nakapasakit ko sa akong bana, nakadagmal ko sa akong mga bata, kadako man itong saa, corporal punishment maningan at balaod. Di ka usa, nakatikas ko bayad sa buhis. Di ka usa, naduburno pa ko simke. Or marilis ako sidula, makahuna-huna ba kastanan mo mga binuang mga atraso sa una. Sus, nakapangli na ba ko sa musilingan? Ay, nakahibaw bang ginuutanan ato ako lang mas bugat ako sa kaysa akong mga maayong buhat adto ko ani matunod sa sugbas impierno. Adto ko padong ani sa sulad. Sumana, panagana nga unsay dangatan. Tinuod ba ka ng eternal life o makalabira lang tanan ama? I-avail ti tanang kalamis kinabuhi oy. Aron just in case mahimo ma-reincarnate lang tayo, mahimo lang ng itoy kahuman, may itoy pareha kagwapa ni CB, ug itoy, ug mahimo kang od, mahimo kang uhipan, mahimo kang bitin, nagukdunos mga tao, kaway kapuslanan sa imong kinabuhi. So kana, ang mga, pero ang labing dako yung hinungdan sib, ang ato yung unwillingness to let go of our material things, of our attachment to material things. Gusto pa ta mosulob sa itong paboritong sinina, gusto pa ta mukaon sa itong paboritong humba o sa uban natong mga putahe, gusto pa ta magsuroy-suroy sa ubang mga destinasyon, gusto pa ta musakay sa itong hunol-hunol kaing sakyanan, gusto pa ta mupasutoy og dagan sa itong paboritong motorsiklo, gusto pa ta mo maging hagwa sa itong asawa, sa itong bana, sa itong mga anak, sa itong mga apo. Di ta ka let go sa kalami, sa kalalim, sa kalibutan. Sa pikas nga bahin, doon na say atong katawhan nga nahiagom og grabe nga mga balatian. Katuin taw mga nabaldado na, di na makalihok, kay na-stroke, na-paralyzed, at tibok nilang lawas. Sila sa mangandoy og laktod nga kamatayon. Mura sa silang magmahay ba, nganong paantos pamangko. Nganong nga naman ang kukuha. Maikog kay sila nga nahimo silang burden sa ilang pamilya, sa ilang mga anak, sa ilang mga apo, kung may nag-atiman nila. Dako na ang taong kay gasto, nabaligya ng ilang mga kabtangan, aron lang nga tunay ikabayad sa ospital. Maikog kay sila. Gusto lang sila magtubok. Gusto lang sila ugma dayon, muhunong na sila og ginhawa, aron makahilwas nas gastuhan o responsibilidad ang iyang mga sakop sa pamilya. Nganong mahadlok man ta nga mga matay, og dunam sa higayon gusto ta diha-diha dayon. Mutaliwa na lang ta, or mahunong na ang tanan natong pag-antos. Sa kahulugan diya ni kinabuhi. Kadto ding tanang enjoy nato, pila sa to katuig natong enjoy, para ra ito mag-antos ta sa kapulihay.
Kadto ni tanan natong kabaskog, kadto tanan natong kapiskay, kadto tanan ditong mga adlaw nga di taganahan matug tungod sa atong kalipay, tungod sa atong kahinangop, tungod sa atong first love, tungod sa atong first job, tungod sa atong first sweldo, tungod sa atong first bakasyon, tungod sa atong first nga anak, tungod sa atong first nga apo, tungod sa tanang nindot lalim kay nga mga kasinatian sa kinabuhi. Mao ra din dinangatan. Matiguang ko, mayat-yat na ko pag-ayo, masakit na ko, tanang sakit sa kalibutan, idanok na nako. Di na gani makaduaw akong mga anak. Pero pangilugan na gani ako mga apo, muduol na ko. Tiyali, bati na kay kong dagway. Luyat na kay kong naong. Tiyali, nanimaho na ni ako sakit. Nanimaho na kong minteryo. Sa kadugay na nako nagbad-ay din sa higdaanan tungod sa akong balatian. So, kanang tanan mga kahadlok, kanang tanan nga mga kahingawa, mo'y makapa pugong nato sa pag-atubang squarely sa prospect sa kamatayon. Imbis ba nga atong dawaton, atong tuuhan ang tanan nga mga pagtulunan na dili dumalayon kining kinabuhi, pero sagdi lang. Atong kinabuhi dinhi sa yuta, first step, sinugdanan ang ultimate nato nga destinasyon, mao gyud ang atong kinabuhing dayon. Ang kinabuhi nga wa nay kamatayon. Pasayloa doon tay kakuliang technical, hinaot masumpay rin sa first part. Kay napuno ang akong memory sa akong iPhone, nitibuksok siya ang unang video, akong gitangtang ang ubang mga videos nga wa na kinahanglan na hopefully makatiwasta sa atong programa. Mao ni mga kakuliang technical gid mo kamao ining atong mga kahimanan. Naputol ta kay ganina. Ito sa atong kahadlok, maghisgot sa kamatayon. Karong hapuna, atong suwayan sa pag-address kanang kahadlok sa kamatayon. Ang kamatayon ato man gi-equate ana bitong mga drawing sa mga comics, mga drawing sa mga cartoons na sa mga pelikula nga ang kamatayon itom, ang kamatayon bagis kay ignahong, ang kamatayon buslot o mata, murag kalabira nga nagdaog sanggot. Unya mura ba kag birahon ngadto sa kalaglagan, mura kag kuyuron ngadto sa kangitngit, way kasiguruan kung sa imong dangatan human sa imong kamatayon. Mao nay atong simbolo sa kamatayon. Mura laksot jud kaayo ang kamatayon. Wa gyud kamatayong malipayon, wa gyud kamatayon nga nagdaog kahimayaan. Ang kamatayon nagdaog pagbangutan, magpinatay, iyagak ang mga mabiyaan. Mura og wagi dili pleasant ang kamatayon. Ug labi na gyud nga ang kamatayon nakahulugan og pagkasakit. Sa di pa ka mamatay, ma-hospital ka, masakit ka, makagasto ka og dako, ma-disfigured ka, ma-cancer ka, maguba ang imong lawas, maguba imong kahimsog, maguba imong naong, maguba ang imong magusbat ang imong pamilya, mabungkag ang imong pamilya, mahurot ang inyong intaw hinipusan, ang inyong mga hinaguan, sao na lang. So may kahulugan sa kinabuhi kung ang imong gipamiyaan mag-uol nga sus gihurot man papa, gihurot man mama ang among hinipusan. Magsugod na mas may sunom, rabanit na hinuon kay naghurot na mo gasto among kwarta sa iyang sakit. Mo gid tanan nga mga akong mga higala nga mga masakiton nga mga nitaliwan na ang ilag yung pangaliya mga unta, dili sila mahimong burden sa ilang pamilya. Kung in fact pipila nila nahimog yung burden sa ilang pamilya. Nakarealize yun sila. Kasagaran nila mo ingon, may tagpatyo na lang ko, may tagkuhao na lang kong Lord. Okay, sus kaluoy na sa akong pamilya. Hurot na ang tanan namong hinipusan. Nakautang-utang na tungod sa akong sakit, tungod sa kadagas mga tambal na akong gikinahanglan. So karong hapuna, dayong kilom-kilom, doon ako'y basahon nga pangaliya. Pangaliya para sa malipayon nga kamatayon. Tingali dili maayo paminaw, no? Pangaliya sa malipayon nga kamatayon. O ta mangandoy og kamatayon, pero ang ato lang pangaliya nga unta, malipayon ang atong kamatayon.
Dili man tili na dako kayong pangayoon gikan sa Ginoo, man ta magbugal-bugal sa Ginoo paghimong malipayon sa atong kamatayon. So paminawa palihog kining pangaliya sa malipayon na kamatayon. Ang ni-share na mo ay ni mo si Ma'am Flor Strigan, kanhi presidente sa Cebu Maternity Hospital. Kung nakabati mo atong una natong gi-upload atong niaging Huwebes Santo, ang mga pamalandong sabto sa kasakit, reflection on pain, kini prayer of a happy death. Tuguti akong basahon sa in English, unya atong soyan sa paghubad sa Binisaya. Sib ha? Iyawat nga makashare mi ini ninyo ning atong pagbalaan sa Semana Santa. Dear Jesus, thank you for the gift of life and for the blessing to be among those who know you are the Son of God. Thank you for the gift of sight that lets me see the wondrous things you made, and for my soul to help me see beyond my sight. Thank you for all the things, and especially my heart in which you placed the magnetic seeds of grace that draw me forever for your love, to your love. I know you hold me forever in the palm of your hand and shield me with your holy face. Yet, as years go by, Lord, I fear the yoke of sickness and pain and worry how my life will end. And so I humbly come to ask you, Lord, that when my time comes to live here below, do not call me by sudden death, not by accident that tears the body apart, not by illness that leaves the mind confused or the senses impaired, not with a heart filled with hate or a body racked with pain, not abandoned, lonely, without love and care, not with my own hand in a moment of despair. Jesus, let death come as a gentle friend to sit and linger with me until you call my name. Then let me enter your heavenly home to receive your final gift of grace, to be near you forever and look upon the divine countenance of your holy face. Amen. Ug ganiya akong papanghasod nga hubad sa Binisaya sa prayer for a happy death, pangaliya sa malipayon nga kamatayon. Hinigugma nga Hesus, salamat sa gasa sa kinabuhi ug sa bendisyon nga maapil sa mga nakahibaw nga ikaw ang anak sa Ginoo. Salamat sa gasa sa pananaw nga nitugot nako sa pagkakita sa talagsaong mga butang nga imong gihimo. Ug aron akong kalag makatabang sa pagkakita lapas sa akong mga mata. Salamat sa tanang gasa ug labi na sa akong kasing-kasing nga imong gitamnan og batubalani nga mga binhi sa grasya nga nipaduol nako hangtod sa imong gugma. Nahibaw ko nga imo kong gikuptan hangtod sa imong mga palad ug gisalipdan mo ako sa imong balaanong naong. Apan sa pagligid sa katuigan, Ginoo, nahadlok ko sa yugo sa balatian o kasakit ug nabalaka unsaon sa pagkatapos sa akong kinabuhi. Maong mapaubsanon kong moauhag nimo, Ginoo, nga kung moabot nang akong panahon sa pagbiya dinhi sa yuta, palihog ayaw ko tawga pinaagi sa kalit nga kamatayon. Dili sa aksidente nga makawatas-watas sa akong lawas. Dili sa sakit nga makapalibog sa akong paghuna-huna ug makaguba sa akong pamatyan. Dili sa kasing-kasing nga puno
sa kasilag ni sa lawas nga gitagud-tagud sa kasakit. Nagmingaw nga way gugma ug pag-atiman. Dili sa akong kaugalingong mga kamot sa takna sa labing kasubo. Hesus, tuguti ang kamatayon nga moabot isip mapinanggaon nga higala nga molingkod ug magpabilin uban nako hangtod nga imong tawgon ang akong ngalan. Dayon tuguti ko nga makasulod sa imong langitnong Pinoy-anan aron makadawat sa imong katapusan nga gasa sa grasya nga mahiduol nimo hangtod sa hangtod ug magsud-ong sa imong balaanon na panagway. Amen. Dihang nahiuban si CB namo. 6 weeks old pa ni si CB. Daghan kay nalipay, daghan kay nahinangop na finally overcome ko sa akong kahadlok sa mga iro. Gunahag iro. Pero doon na siya ni pasidaan, sus, Leo. Guwapa pa kay CB, himsog pa kay CB, Leo. Pamukyo na panahon na Leo, matiguang na si CB, paspas ra ba na siya mutubo kay nato. Masakit na si CB, Leo, makaagwanta ba ka mong Iris? Nga manamilit ni CB. Sus, pila pa katuig na Sib. Tinuod na. Nangutana ko sa akong mga higalabay yun. Sa tunin yung mga iro nga nangamatay ba, nangasakit ba. Sakit yung kayo. Parang gilangkat. Ikan sa imong kasing-kasing. Ang konsuelo na lang ko nga, mas daghan ang malipayo mga tuig. Kung si Iris magsige jud pangutana ni CB, kanang kami raman tulod diri sa bahay, magsige siya pangutana ni CB, so kahibaw siya di makatubag si CB. Nakabatyag ba si CB nga gihigugma siya inibaya? Kung si Iris magsige jud ingon nga, sus, kanindot yun ni CB isip kasa sa among kinabuhi. Nahimong mas gaan ang among pag-atubang sa seryoso ng mga pagsuway sa nangaging katuigan sa pagkuyog na ni CB namo. Kaming Dr. Iris, dili namin mga batanon. Wata kahibaw Sib, unsay dangatan sa among panglawas. Wata kahibaw hantod kanusaan na lang mi, ning walog sa mga luhaan. Ang konsuelo na lang mao nga, ang among katuigan, ning kinabuhi among gigahin sa pagtuman sa among gituuhan, among Kristohanon ng mga obligasyon o mga tahas. Wa mi maghasol sa ubang mga tao. Wa mi mamintaha sa among mga silingan. Wa mi magpasiugda o mga dautan, mga maniubra, mga binuang na kahiwian. Pero among itugyan ang tanan ngadto sa labawong magagahom unsay among dangatan. Way nakahibaw nato unsay sunod nga mga panghitabo sa kinabuhi. Bugtong ang Ginoo mao'y mahibaw kanus ang mapuwak ang dahon gikan sa sanga sa mga kahoy. Kanus ang matagak ang mga buwak gikan sa ilang mga pungango. Pero ang ato lang, labing na kong konsuelo mao, atong gipuy-an kining kinabuhi agad sa balaanon nga mga gimbutan. Ug hinautwa nato siya pakyasa sa iyang tahas nga gisango nato sa paghatag sa balaanong gasa sa kinabuhi. Ug hinaot
nahimot ang takos. Giisip ta niyang takos. Ipasaylo ta niya sa tanan natong mga kasalanan. Iyang nataligaman ang tanan natong kakuwangan. Iyang natugkad ang kalunsay sa atong kasing-kasing. Ug iyang hatagan sa labing tamis, sa labing bantugan na gasa sa kinabuhing dayon. Uban ni Dr. Iris o ni CB, diri sa Bukirang Barangay sa Kasili, sa Konsolasyon, uduyog mi ninyo sa pagbalaan sa Semana Santa. Maayong Sabado Santo. Maayong dayong kilom-kilom kanatong tanan. Salamat CB Girl sa imong pagkuyog sa atong padahom dayong kilom-kilom karong hapon.